Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Setyembre 8, giuluhan og mga peligro sa dalan sa kinabuhi. Ang atong teksto makita sa Salmo 17:5. Nagaingon, ang akong mga lakang na nagpadayon sa imong mga alagyanan. Ang akong mga tiil wala mahadalinas. Mga kapaglaom, niining panahon, labaw sa tanan. Ang mga dalan sa kinabuhi puno sa mga peligro nga sumala pa kay Mrs. White. Ako dili makakita og pulong nga makahulagway niini. Sa usa lang kapag biya gikan sa dalan sa gibalaan nga prinsipyo sa Dios, si Satanas makakuha og bintaha og magagiya ngadto palayo og palayo gikan sa mataro nga kamatuoran. Alang ni bisan kinsang buhi nga kalag, bata man o tigulang, adunay kasiguruhan gayud gikan sa pagtintal ni Satanas. Ug kadtong mopili sa pakigbugkos uban sa dili balaan nga mga tawo, makakuha sa ilang espiritu ug mamunga sa sama nga bunga. Ang bugtong kahiluwasan sa matag usa kanato maong paglakaw nga mapainobsanon uban sa Dios ug sa pag-adto kun asang dalan diin ang agalon nagagiya. Kinahanglan kita mag-ampo nga walay paghunong. Himuon nga ang kasing-kasing mangandoy sa Ginoo. Himuon nga ang kasing-kasing magabati og kaikag sa pag-ampo. Adlaw-adlaw, pag-ampo sa matag oras. Nagatuo, nagasalig, nagakupot ngadto sa saad og nagatuaw sama sa gihimo ni Jacob. Dili kanako buhian hangtod nga ako panalanginan mo. Genesis 32:26. Ipadayon ang imong mga paglakaw diha sa imong mga alagyanan, O Dios, aron ang ako mga tunog dili mahadalinas ngadto sa mga litag gagikalot sa mga tawo alang sa akong mga tiil. Ang pagtangtang sa usa ka panalipod gikan sa tanlag, ang kapakyasan sa pagbuhat sa maugayod nga butang nga gimarkahan sa Dios, usa kini kalakang ngadto sa dalan sa sayop nga prinsipyo. Kanunay magasangpot ngadto sa kinatibuk-an sa kinabuhi ug binuhatan. Kita luwas lamang kung kita magasunod kung asa si Kristo magagiya nga dalanon. Ang dalan magalambo ug nagakaklaro, nagakahayag pagayod ngadto sa hingpit nga adlaw. Ang buluhaton sa tawo mao ang pagbuhat uban sa pakigduyog sa Dios. Kung nag-inusara kita, ang atong mga tiil mahadalinas, sumala sa gituuhan nga pinakaluwas nga dalan. Dili kita makalakaw og usa ka lakang nga hilwas diha sa tawhanong kaalam lamang. Kung kita magalakaw nga walay kahadlok, kinahanglan atong hibaw-an nga ang kamot ni Jesucristo nagakupot og lig-on sa atong mga kamot. Ug ato lamang mahibaw-an kining pinaagi sa pagpangita sa pulong sa buhi nga Dios. Ginahandom sa Dios nga ang mga tawo magabati sa ilang pagsandig kaniya ug tuuhan nga ang iyang kamot makaluwas sa hingpit. Kanang kasing-kasing nga nagapitik diha sa pagtubag sa hangyo sa nag-antos nga katawhan, dili nato saligan ang tawo o himuon nga maluya ang atong kamot. Ang atong pagsalig kinahanglan ibutang sa kamot sa Dios nga mainiton sa kinabuhi ug sa kasing-kasing nga nagapitik sa gugma niadtong mga walay mahimo. Kapag laom, niining panahon na ang atong dalan sa kinabuhi na puno sa mga peligro nga sumala kang Ellen White, wala say pulong ay kaasoy niini. Usa lamang kalakang nato nga walay pagbantay, mahadalinas kita ngadto sa litag sa kaaway. Busa ang atong buhaton aron kita adunay kasiguruhan sa atong pagpanaw nining yuta, mao ang pag-ampo kanunay. Pagtuog, pagsalig sa atong Dios nga iya kitang kuptan sa iyang lig-on nga mga kamot aron dili kita madala ngadto sa kalaglagan. Buhaton nato kanunay ang pakigtambayayong kauban sa Dios. Kay og kita nag-inusara ug nagsalig lamang sa kaalam sa tao, kita walay gayoy mahimo. Busa mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Among naamgo nga niining kalibutan adunay daghang peligro sa among mga
dalan, tungod nga ang among kaaway kanunay nagabantay sa among dalan. Kupti kami Ginoo, aron dili kami mahadalin as ngadto sa iyang litag. Salamat sa kanunay mo nga panabang kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.